kami bye-bye kay kung lang taon ang resulta sa dagkong balod kagabi. Mapay pagmata. Mauni siya resulta, naabot na karsada ang tubig sa dagat. Ay, si Love si Lovely. Sinang lindang nabilar ug binantay sa balod. Ako mani ko bye-bye kay ilang taon ako ni dunggo biyang barko. Yara tanaw saka kay sa tanan ng mga balas kay diri ni agi ang tubig gikan sa dagat. Ilang Christine, sulod ang tubig. Ang dagat karon. Si Polly ga-exercise. Kung nga nadagsa. Iguba ang beach nilang kuan, nilang bugas. Hala, unsa man ni nagtaas man gyud kayo ang gikuanan sa barko. Uyo gali Polly, grabe di kasi pati ning ituya. Hala, pati mga inaani naadiri nga dagsa kusugod gyud kay sa balod. Hala, dungo-dungo na kay kanang inaron bay anak makakita biya kaadto og kuan 20. Lo, grabe siya nako. Duol mi sa barko nga nidagsa. Nara ba to'y halas ani nga barko nakita daw nak. Digid mo kuan sa tubig nak nakakay nani halas ha basi naawra dirang halas pud. Mga bata nga dula. Sa man na GM. Magkuan ka GM unsay ngalan ana mura man kag nagsiiti ka nagaling na ay kaiti. Mura di nami kalahos kay ang tubig. Grabe yun, gubaat sa barko sa beach dira. Nagkuan dito katong balay-balay ba nalumpag dito niya? Hello, grabe Ako ako'y damage Lang yun saan man na siya, dili na siya mabaryan Ang taga-barko ang mubayad. Ang tagi-ana mubayad adto. Lagi kayo yun, ako yun og damage ba? Wa nila ko kani siya may galit ay dili ilahang ng iman na igo. Pero ligon man. Ang yang gabi mas dako. Wala ka. O ba mas dako yang gabi idi ay. Grabe. Balik nami kayo dito Kang Edwin pud nga balay dito kang sika na malhin na sila puyo. Kay giguba gid siya sa balod. Di nakakatulgo na. Akong gipukaw para na ikauban. Sa Polly. Sa Polly. Ay! Sipin ni mo. Kuyog-kuyog man good ni siya good. Luoy, kuyog. Luoy good. Ang bay-bay. Abot good sa atbang good ang mga kuan. Naanod ang balod. Sama na mahal. Sige kuha ni mo. Kani siya nga payag-payag na okay pa man sa una dili sa siguro ang balod nakagubaan niya. Balod po'y nakagubaan ni nak. Okay pa man ni atong isa una karon ay nana nang naong laga. Damage. Basta gid na ibagyo basta nasa baybay bisig kaayo. Dagat ulin-ulinan yung gabi mas taog daw kung sa kalsada ang balod. Abot ang sa kalsada ang dagat. Ano baby? Ay masamad na pud ang mama ana. Unsa man na pulikoy oy. Dagan sa kabak ani dagan.
na yun siya. Siya yun kuno ang tour guide. Ang baruto, ilang giago. Gali, wala ni siya nakuan sa balod. Balay nila, guba. Agi sa kuan, agi sa balod kagabi. Grabe gid ka kusog. Katong kuan, unsa kay ito nga balod atong December nak, mas kusog yun ay kagabi eh. Kay guba man gyud ang mga koral. Lang ni Romeo nga balay, habwa man gyud ang koral sa baybay, guba gyud kaayo, grabe guba ah. Guba gyud kay lang ni Romeo oh. Kada dininong ni ate. Uli na mi, dito dapita, di na mi malawas dito. Ay. Si Nicole naghakot na kana. Kay sak. Ta. Mga dalaga, mga dalaga, mga dalaga. Hala, nana ang itoy diri nagtaga ni Polig. Sa unya mo ni Poli. Ayaw. Ayaw maaway ni Poli ha. Ah, sus mura man kag si Poli, murag ikaw man siguro tong itoy nga kuan, ikaw man siguro tong itoy namo sa una nga. Yoli na ra. Para among atbang sa among tindahan. Ang tubig nabot dire di ni tubig sa ulan, tubig ni sa dagat, di na ni tulo. Nabasa ni tao. Among tindahan. Ang tao na to. Gawa sa among tindahan. Grabe kahugaw sa mga baybay kay tungod sa kakusog sa balod. Among limonsito, daghan na ra ba kay ni unod among limonsito. Okay. Nawala na mi. That's all for today. Thank you for watching. Bye-bye. God bless. Isirandaan ako sa kong anak.